Naputos sa grabing pagbangutan ang pamilyang Yosores ug mga kabanay sa uban pang biktima nga nakabsan og kinabuhi tungod sa kusog nga baha sa ilang lugar sa Sitio Comun, Barangay Bakayan sa siyudad sa Sugbo atol sa pag-igo ni Bagyong Tino. Imbis nga maghinay-hinay na sila sa pagbangon, gisugat na hinuon sila og kaguol ug kahawang tungod sa kadaghang nakalas sa ilang mga pamilya. Karong Biyernes, Nobyembre 7, gihaya sa Bakayan Gym ang siyam kasakop sa banayng Yosores, Son, Bitinol, ug ang 69 anyos nila nga silingan nga si Wilson Malinaw. Ang 53 anyos nga si Jimmy Abatayo, pare sa mitaliwan nga si Venus Yosores Son, igo na lang sa pagminatay og hilak, samtang mitan-aw pag-usab sa patayng lawas sa iyang gihigugma. Anto ni abot nagtagadughan, ala nakunsa man tani di kita manghawa dire, ari ra kita. Ang katong among apo ma'am, gipanagkugos na aning mga ayaan, panagkugos na, giana na gid. Tan-awa ra niyo, giingnan ta bitaw mo nga mangadto ta sa babaw, manghawa ta dire. Aron safety ta, asa mi mga ma-rescue mi. Diha na sila na murag na ana ba nga murag nakahinumdom gyud sila, murag nakaamgo na sila ba nga mapay ni patuo tang kuya. Nagkanayon si Abatayo nga samtang wala niya gibasol ang sitwasyon nga wala sila dayon mibakwit siyang pamilya, masakitan gihapon siya makahinumdom nga may kumpiyansa sila nga maluwas ni ining bagyo tungod nga konkreto man ang ilang panimalay. Sasad-an na gyud ma'am, nisalig gyud sila sa among balay kay kanang balaya kapila ka baha nga nangagi nga mangabot sa amo, hapit mangabot sa amo ang second floor, wa gid na naunsa. Ikasiyam na nagkabaha karon. Gawas ni Venus, gihaya sab dinhi sa gym ang iyang 5 ka mga anak. Ang kinamagwanga niya si Quincy May Yosores, 26 anyos, sunod niini ang 23 anyos nga si Dinavi, 18 anyos nga si Abigail, 17 anyos nga si Krishan, ug ang 14 anyos nga si Kathleen. Samtang ang iyang apo nga si Ezreal Amelia Alilin nagpangidaron og usa ka tuig, subo nga nakalas sa maong kalamidad. Apil sab sa mga nabiktima ang iyang igsuon nga si Gina Betinol, 49 anyos, ug ang anak niini nga si Kevin Betinol. Gani na hinabi sa My TV Cebu News Team ang tinuod nga amahan og legal nga bana ni Venus. Asoy niya nga sa pagkakaron, gipapangita pa nila ang ilang kinamanghuran ang 13 anyos nga si David ug ang ilang 2 anyos nga apo nga si Azenia. Buntag na kay ako nanaman ko nagpuyo sa akong mama. Ang ilaha ubos dapli sapa. Ang amuan na ibabaw. Amuan natrap man sa misbaha kay dako mo kitong baha to. Ang ako kunong kuan nga bata nang anod natumpag ilang bay. Kanang akong anak sa wa pa mahitabo ang kuan anang adlaw. Nagsige pa may kuan na kay puyog. Nagkos-gakos, magsige pa amping biya pa. Kung ano ako mag-amping kamo na mas diri sa Dols Tubig. Personal nga gisusi sa My TV Cebu News Team ang mga panimalay sa Sitio Comun. Atong nasuta nga napahak o nahurot og kaanod ang mga panimalay sa maong dapit. Nasayran nga ang panimalay sa pamilya Yosores anaa sa ubos nga bahin duol na sa Butuanon River. Gani sa ibabang bahin sa Sitio Comun og Hidden View Phase 2, misaysay ang mga residente nga hapit na mula pa sa ikaduhang andana sa ilang panimalay ang tubig atol sa bagyo. Panawagan sa mga residente sa Hidden View Phase 2 nga unta matagaan sila og saktong hinabang sama sa tubig ilimnon. Ilabi na nga hangtod karon wala pay kuryente ug tubig sa ilang dapit. Samtang ang pamilyang Yosores nanawagan sab og tabang aron mapahupay ang ilang kahimtang. Sa mga gustong motabang sa pamilya Yosores o sa pamilya Malinaw, mamahimong mo kontak pinaagi niini mga mobile numbers. Hanglan kay may kuan labi na sa pagpalubong napamibayaran sa nitso. Tag 18,000 dako pa kami kuan. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV Cebu.